Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mia taling maso oras mga pagarini mga ulama si Sagyang Jamhiyat al-Waqf al-Islami o kapamagusaya ko pada kitaban wallahu subhanahu wa ta'ala au so hadis o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o kapagusaya tanurun o para andanu ke sabuti mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Saya nak mapia genga ya uras ditaruh di kapaka tutu kawa mi sebab sa aita di materu nagi ang kutua dapat pakilay ta manan yan na masusugo ko o manan yan na kadaklan sa genga iya mga Muslim. Sa monoton na kataon na isa ko miyang ay po sa pitugoi na mialutan no pantag sa genga kasimbayang na nain umakaswitaw na yung kukuruman kaya kap ke kaswitaw na kaya kataon na naging na pinaka-importante ay kaya ilenak nun na madakala makasusugug sa iya ang mga Muslim. Ay mana niyan na ibilangin na ginaw niyan na Muslims kaniyan na ilayin tabu simbayang nada di kailay si isa mas kita na piligro agi ang kutuwa tao kubaya surga na yamanan niyan na diniyan tuturlo sa sambayang uway dito ni katawan o pamanas o sabad na diniyan na katawan ni ipantag agi ang sambayang kailaman agyang gaya kaya iluto ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kung pantag sa agyang gaya kitindagan sa agyang kasambayang uy aya bidaan tanu agugyang kaya mga Nasrani na sambayang na oras sa diga sambayang na yamanan yan na biyada ka sa agyang kutuwa kaubaling ka Muslim uy kagi ipilayan ko Muslim uy sa tawa yamanan yan na di imanan bayang, di simbayang, di mailay sa masjid, nasab na ramya kapir. Nati mamanan na kakapir ka, la ilaha illallah. Di pamana di tiyong si di katirwa. Kaya ilayin tagiyang ka mga maskita no, namia kadakadakala matatagu kuwaya na isa ka bariw. Namia kadakala maskiton. Anang girakuan na sumaskit namia kay tito ap kilero. Nagyang ko to kibubaling si siyagiyang ko to darpa na pang na Muslim dabon na mga surang sa agama. Na ino ay da kilay ay mana niya na nagira ko na di ka pagabangan ka da simbayang la ilaha illallah saya na ini ko maragan pamana na di ikitindag sa sambayang kagya uman isa na tuturugon ayaw man isa na galbakyan so galbakyan na piyagbangan so oras ayaw mana niya na simbayang na da kilay sa masjid. Ini dikataui madidi ugira muta puguran kaya su puguran na kepakai pada was Muslim artinya ayat dan kapakasim bayang na kaya puguran kau tu isaw na ayat dan kapakasim bayang ka misab sa miyasakit ako na di ko pakalakad wah na madidi tu kana dakwah na igira mo to da dakwah da kidawairan ko Allah tu nama di kasuiran. So Rasulullah na denian rogarisi aki ini Abdullah ibni Ummi Maktum asyak ini na buta na piang ninian ko Rasulullah Rasulullah rogar ya ko nga sa dia kapakasun sa masjid kada abu tumunda kan na dia kan keto na masjid na kaya sa yang kota ko kapmuling kini Abdullah bin Maktum na telo no Rasulullah tingina hey Abdullah bin Maktum bakadaka subang igir apiag bangan na tingina uay hay Rasulullah na tingina ajib
Ay mana niya na kailangan makasungka sa masjid. Wah, sama nutun ada rugar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam segiang koto si Abdullah bin Maktum. Na si pengko oras akyat tidawa mga Muslim aguso kawan Quraisy. Na depan da ay mananya pingguna na usiran wallahu subhanahu wa ta'ala ko okay ta kapakapasembayangiran sa salatil jamaah. Sa ay mananian na kebegi na susah bagi na diinggur dia na susah bagi na mana di manambayang. Na inu tu pamana na ipang doon Allah so okay ta kapsembayangiran. Na kaya ay mananian na kaimportanti o sambayang salatil jamaah. Ko oras adilan dikatido. Sa monoto na miya payag importante ko pitenggisaan makasembayang seran sa salatil jamaah. Di ini kepakai oba di ayamana niyan na natatali kepah kakailangan mau masuk waktu na dapian tunay galabakan na makasungka sa masjid madang kasubang. Nah, sama na yan nagya isa ini awida akal. Isa awida akal ko mga Muslim isya na iyo badi katawi yang gaya sambayang kay pantagin. Why? Yang gaya sambayang na pinaka-importante din kipating dignoon o mga Muslim si isa ayamanan niyan na masjid. Kaya kamasa adna kailita masjid adi kapsimbayangan sa luho. Di kapsimbayangan sa asar. Ino to, nakayada pagba. Kadap simbayang. La ilaha illallah. Piya ka mamasa ini kung piya ka mamasa. Mga Muslim adi ay mana niyan na disiran diran sembagin sa Allah. Kamiana na wag su Allah. So ayamanan yan na mga Muslim, si kumaus, ayakatir wallah wan raka'u ma'arrakiin. Suguan wallah, arroko kanu, sa ayakaroko yun na impada iyo sa mga tao apruroko. Balemanan yan na mga nauto na simbayang kanu sa sambayang salatil jamaah. Why? Kaino pun naman ito, ma'arrakiin, impada siya, ma'apruruko, ay na salatil jamaah. Sama na namin tangod, ay importante ay mo na yan na kitindag na sa sambayang, 5 waktu si sa masjid. Ka dami rugar kaya kiiniabuta, Abdullah Maktum, pinggulo na Allah subhanahu wa ta'ala sa mga Muslim kung oras adinan digatido sa okay takip tindigin ko salatil jamaah ayam bidaan o Muslim aguso o kaper na sambayang na oras adiga sambayang na kaper sama niya alam yatang gadat ka importanti agyang ka iyayam ano ini nakitindigin tanu ko sambayang tanu sa masjid. Di dakwah man isa. Sama niya namin tanggad na ayaw wajib rakano mga tao pakandag sagyang gaya usyat. Ayaw manan yan na ingulalan niyo yung gaya sambayang. Why? Importante sa'yo. Di ka pakay. Kung Muslim o ba niyan dimitin nagang sambayang sambayang mga waktu sagyang kaya 5 waktu. Wah. Sama nuto na pamah na kailangan na ibugin yung kapasadan. Sa kanusan na pumakinag. Sa kanusan na mga pagariyami mapatatago sa giyang kaya mga tinda di mamasa na miyan nagyan kaya kipapaliwat ng sambayang sa salatil jamaah na kailangan na tago niyo sa Ginoo niyo. Tago ni sa Ginoo niyo kagiyai na emana ini na tantur na piligro. Ati miat tanggada ayam malan yan na pun ka mabami bagak so wakatu na dundu angga.
Nanto na igda kaon sa nga mas kita dari bawon pisunggay di. Katawan na si Syawala yang ko to ataw. Kami ada seuran da orang na di pun sunsa masjid. Anto na isa bapay. Na sama nuto na dusa ku dusa. Na alin tap man aging gaya hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na masakit taya. Hadis kursi. Tarikus salati mal'un. Wajaruhu in radiya bihi mal'un. Falawla anni hakamun adil. Laqultu liman yakhruju an dhahrihi mal'un. Ila man naging gaya kini pamanintanon. Wallahu subhanahu wa ta'ala. So, begak sa sambayang na mal'un. Nanto na mal'un na miawat ko limu wallah. Wajaruhu in radya bihi mal'un. So, siringan yan, o ikasaswat yan, nagyang ko ta di ka sambayang, nagyang ko ta siringan yan, na tiyan ampan na murka. Nasama na sa kanusan, alam mga ginawa yan, na di sambayang, naging miyaw mas wakto na, panag nariniw, din ka pa kasimbayang yan. Para adi ka no kiraks. Why? Aya ka kiraksiw, nayaman niyan na kesugatan, kaya paman na game ko to adan yung kapukawa, sa game ko to padiyo sa olay, na ayaman, ayan na miyan nagyobang, na daka no pamukaw. Aya patot ko piteng isaan, na madagagyan ko to abang, na aya kailangan, o pamakada makapagudas na pagabudas. O pamakamakapagabudas din, na miya kapepya. Why? Na panaros sa masjid ka para ayaman na niya na mitin nagyan ko simba. Mga uri pun wallah, sa manaya na yung kaya sambayang, aso sabad, na ibagakian, na kailangan na taguntanwi sa ginawatan. Taguntanwi sa ginawatan no, wag yung kaya sambayang. Miya kadakadakala niya di ka simbayang, na ebu niya di ka simbayang, na iigira mo to Ramadan. La ilaha illallah. Ay buat anak tu niya nasi ko sa oran na Ramadan. Nasi ko mga pudulan di kita dati kami ang magiang kaya Zulqa'dah. Na yaman niya na di simbayang tao kakuan. Anton na isa mapadawa ni dia dakwa. Na dundu niyan so tao ayaman niyan na ini bagagyan agiang kai 5 waktu. Sama nuto na miatang kadagyan kai 5 waktu na importante. Miatang agian gaya 5 waktu o punta di simbayang na di simbayang sa masjid na kapakai isiksar kata Allah subhanahu wa ta'ala. Na kagiyaya man na nagyan ni mitangkad na umani sarkano na igira piagbangan na yamanan niyan na makano sa masjid. Isaw na anamiagbang na yamanan niyan na naskan ideri kaya yamanan niyan na pakaubay si sagyang kutuwa imam ngayon ito nakagiyam yun makasul sa masjid kuwaya manan yan nakiya pagbangiron na iya kailangan kupiteng gisaan na minggu lalaniyo agyang gaiya anong kadnan Rabbul Alamin kukaturdua sagyang gaiya sambayang ilaman kagyang gaya waktu 5 waktu na aya kaya para loon wallahu subhanahu wa ta'ala nasimya kaukit ko Muhammad sallallahu alaihi wasallam asima kapungko Allah sa manuto na mga nanauto sa mapanad agyang kasambayang na pudipun saya manan yan nagyang kasambayang na giyang kaya 5 waktu na isa ini pamanan na upamakaban pagilaya so ginawa na emanan yan na exercise yan ay. Oy, kapko ko gugian. Agian ga iya paman kapko ko gugutaw ko diyan kasimbayang na puda tu sa kapko bintang ulawas na mabintang sulawas na di itugumpia ulawas. Oy, na yakay na na paman naman isa na panaguntaman. Sa agian ga iya din yan kasimbayang na di pakalapas sa masjid ka para ayaman niyan na maswatiyan sa Allah. Paletan o idiswaswat ko Allah. Nagyeng kaya mga galbog tanong na pangninta ko Allah subhanahu wa ta'ala tarimaan yan nagyeng mga simba tanong at doon yan so galabag simba doon yan so tao ayaw mainap simba yan so Allah at tarima Allah
agi ang ko to ami pantag ko simba niyan kaya madakan bang buwa mga tao di simbayang miraw ta na simbayang na okay ta ka simbayang yan na di maada unag yung kota khusyu ila madamadakan na mga tao di simbayang di maada unsa khusyu na ito na ikuna sambayang amay kada khusyu agi uti paman na timbangan o kutaw pe ikala khusyu sa giyang kota sambayang na upo na yung mga minut ada khusyu na doon guni sutaw kaya mana niyan na ito na ilbali sambayang amay ada khusyu na gitu sabab pa yung mana niyan nagira di tanong di sambayang na pa-concentrate sa mga nakasimba ba napit pikir na ka mga pad ba na may pikir ka apo daya man niya nagalbog ka kay giyang kutuwa pa man nakasimba nga ko Allah na yaman niya na gina ni kuyam ta na ka ko Allah kuway kuya man nakasimba ang gaon na aya kailangan ko pitingisan naging ko takasimba ka na lumpiyong ka dang kada na mga pagbudas na ingulalan to apatot tayo man niya na diga di maka pagbudas na ikadua na aya kailangan na pagkisong ka sa masjid ko dingkod na imanan niyan na diga simbaya. Niya imanan niyan na mga andauan aya kataw ay korona giyang gaya sa katano madakalataw si sa giyang gaya ranaw na tanto niyan na titali kapon na giyang gaya sambaya. Na aya pa to katano na sa katano na mga Muslim tano na turlun tano sa simba tano kukad ng tano Rabbul Alamin kuwaya maay nakitinigun tano na 5 waktu. Na sama na namiyatang dagyang kaya 5 waktu a pinaka-importante. Na sama no to nagyang kaya 5 waktu na pamana di ayad na ayamanan yan na sisagyang ko to kitindig ako sambay nga 5 waktu na adn mga siyay ayamanan yan na kailangan aming gulalan o tao. Si ikudan yan pun kapakasimbayang gusto orian o kapakasimbayang yan. Anton ono ni pungingulan yan. Nagyang kaya puteroon sunan ar-ratiba. Nagyang sunan ar-ratiba na puday siyanan aya di yung di kasimbayang o tao nagira mo to dapat makasimbayang isaon after sambayang na orian o kapakasimbayang na yamanan yan nakitindig niyan sa giyang ka mga sunan ar-ratiba. Na anton nagyang kaya sunan ar-ratiba gyang kaya miya alutano. Nagyang kaya sunan ar-ratiba nagye su 2 rakaat. Kuwaya mo ananian na daw magkasimbing sa subu agu 4 rakaat kudong pan kasimbing sa luhur agu 2 rakaat ko oriano kasimbing giron sa duhur. Sa manuto na miya piranta nurudin miya 60 miya 6 karakaat. Na oriam man magarib na yamanan yan na 2 rakaat na mimbalip man 8 rakaat langon. Na sama nito nakagian na orian sambayang orian magarib na orian o Aisha. Na kaya na orian o Aisha na bali ayamanan yan na mimbaloy kuan 10 agu 2 apadun so ayamanan yan na luhur 4 rakaat 2 rakaat subuh 4 rakaat ko dia pernah luhur orian luhur na 2 rakaat na oriano magarib na 2 rakaat na oriano Aisha na 2 rakaat bali ayamanan yan na gienan na 10 agu 2 ka rakaat ayamanan yan na itin gutaw pagi na ni penapaltano kepakaya sa maori alongan na mainot so simbatano kaya ayamanan yan na maito na ayamanan yan na aya itirutupon nagyenan ang mga sambayang tanu sa mga sunan. Na, sama na mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na miyatang kadagyan ka iya mga sambayang na ay importante na pakitindag ka so sunan ar-ratiba. Sama na ito nagyang kaya sunan ar-ratiba na ay pagampaganayro nagyang kaya diyumpan kasimbayang isa subu na 2 rakaat. Na ginan ay na isa ng amala ibalas ko daw pan kasimbing sa subo na miya kasimbing ka din sa sunata 2 na ay man yan nagyan na isa ng mga masro o pamana na kapsimbatan
Sa manuto na pinaka-importante kaya anak kialo yun o Rasulullah adan yan dinanan ganati si ko oras adin yan ni kapleleag ay ano ba si isa walay kadan yan ganati na sa kapanda ganun na manan yan na di simbeyang sa salatul witir na sa manuto na sa salatul subh qabla salat as-subh. Sa mga ito na yagin na diyan ni simbengan na ano man mambuha sambayang apama na dan ginanga na sambayang subu sambayang sunat ko subu na ded na nan awa yu Rasulullah ay malan yan na dapya anded malatago na hindi simbayang sa sunat ko daw pen kasimbayang sa subu. Sa manuto na isa pun importante adi simbayangan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na igira manuto pamana kasimbayang iron sa Aisha. Da pigira di musafir sa kanian di inda da leleag na yamanan yan na di simbayang sa 2 rakaat 3 rakaat pamana na salatul witir. Sa rakaat sa witir 2 rakaat syafa bali ay may na 3 rakaat kepakai pun ya okay ta kasimbing sa nga na sunna ay manan yan na witir na kepakai ay manan yan na 3 rakaat na makasaysan na kasimbing ingon na isa ay paguntod ko si kolast na datar mambu kepakai simbing sa 5 na gitu na ngota kaya simbing ingon sa ay manan yan na maghrib na gitu na umayong ay maghrib tunay ni ba Allahumma salli ala giyang kutuwa ay manan yan na kapsim giyang kutuwa tunay ni ba salatul witir na ay manan yan na 3 rakaat na ay manan yan na sasati man ni salat na kapaka ay makaisan na to kasing bingon kapaka ay manan yan na witir na isa sa karakaat oy na sisagyan ko to isa rakatun na ay sa kabukon oriano kabot yang ako patih pa na yama inakul wallahu ahad nagyong ko to 3 rakaat ay na witir kapsimingin gaon na yama na niyan nagyong ko to isaw na sabbih isa kabukon ang tasabbih isma rabbikal a'la na taman sa kapos yan so ikadua isa kabukon na kul ya ayyuhal kafirun na yamanan yan na solas yan na kul huwallahu ahad. Na, sa manuto na gito ni simbengan, kapakaya sa rakaat, kapakaya dui salam, ko oriano kapakasilam ka, ko ayamay na 2 rakaat, na tindig ka pa nga, simbi ka sa witir, kapakaya 3 rakaat na aya kapsilam ikaw na isa-isa. Isaw na 5 karakaat, na datarot ang buhay ayamanan yan na uman 2 rakaat na silam ka. Na kapakay ang kutwa 5 rakaat na makaisisan na kitin ng kaun na yamanan yan na ay hiyuntud ka na sisagyang kutwa 5 ka rakaat na yan na kiyo kita na nanuto Rasulullah na ay kailangan na dita no di ay yamanan yan na kesimbatan wallah sa datar ay yamanan da agyang nawitir saya main nak keparasing ngai sa rakaat 3 rakaat 5 rakaat 7 rakaat kapa kepakai sama nutun na Rasulullah na denian nan lepasa siku kasih sinian sa walay anta kasih ko dinian di kapleleag na giyang kana 2 sunat ino to nakagiya pinaka importante ko emanan yan na mga sunat. Pwede po na yamanan yan na di kayo mo lang usab na gigira mo ito ang luhur. Ada po nakasimbing sa luhur na aya di isimbing usab na 2 rakaat. Na aya kailangan na 4 rakaat da 2 salam mambu. 4 rakaat as sunat ro'o na 2 salam. Uway, apa to sa sunan ar-ratiba. Na aya kailangan na di malalapas o muslim. Na kailangan na matago isa ginawa. Nagyanan, yayamanan yan na di taon di katirwa, kayamanan yan na madakla di ni ikuan. Siko di yun nakasapamana na pagbuangan sa luhur, na simbayang ka sa 4 rakaat. Na away.
dua rakaat na sila makabu. Lagi itu ay mana na pedutu sa salatu ar-ratibah. Sama niya na yang ada mga penandu 2 rakaat. Sama nuto mga uripun Allah na ditanway palapasan ka yang ka iya mga sunat tanu na giya i-kumpleto ko aya mana niya na mga sambayang tanu. O upama kaya mana niya na kakurangan so sambayang tanu na yaman na niyan na ikumpleto tanu naging kaya mga sunan ay yaman na niyan na ikumpleto tanu kaya yaman na niyan na mga simbatan apa mana mga sambayang ngayon ito na kaya amay ka mau magyong ko ito mga sambayang mga salawat tanu sambayang tanu na di kumpleto na yaman na niyan na pakiilay wallahu subhanahu wa ta'ala so yaman na niyan na mga sunan kaaya mana niya na anul mi kumpleto. Mga umat Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na giyang iya kuan sambayang na madakaludin na ay mana niya na tantong niya na pilebu-lebu da giyang kaya sambayang. Kaileng ka depe pun gira kuan na nagkatun na kami akale para tiang ileng ka busa may kapsimbing ka sa buka di kailay sa masjid tau akit tindegniang ko sambayang asubu ino to na miya tumu iyan so to katuturugon inang ino di peteluan na as-salatu khairum minan naum so sambayang na tumu adi suka turu na ileng ka katuturugon so tau ngayon to nakagiya miya ka piapiandu mapia iginonian na mapia katuturugon na so saytana ay mana niyan na banian di pamana kukuan niya na diaman na ayang kailangan ko pitinggisaan na madakala riduitanu na ay riduitanu nagyang kaya mga syaitan na ayang kailangan na igir amyaw maso waktu na udapi anturan nigel baka na sungka sa masjid ka para ay mananian na angka kaubay wallah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.